Bahalag masiro basta dili maka. Dali diri kay mamayabas ha. Yan na. Lisa. Mo siguro na ako bayabas. Nasa unahan, pre. Taon lang ang bataan na. Tarahan ato nga baso na. Nay nangawat. Dili, Junal. Dili. Wa jud kay pulos ra pag-amahan. Nga naman, nalamian ka itong nagpuanta. Unsay nalamian? Napugos ra ko. Ay, sushan. Nabalon ko mong start na eh. Tarungan na, lasa ka. Tarung-tarungan na imong desisyon sa imong kinabuhi. Ay, saan, be? Asa nito ang anak? Kabalo bitaw ka nga naligo pa imong anak. Kabalo ba ang among eskwela, no? Mao kang giapas ta ka. Ay, sus, mali, problema ni mo. Tama ulit na. Tara na kay biskwela pati imong anak. Nak, pagtarong eskwela ha. Lagi sa mukanan ninyo, uy. Kami nanoy sa mukan. Nagtambag rami sa imuha. Walang batasan, bata ka ba? Naman ko'y batasan pa, pero wala lang mo kasabot sa kuha. Kabalo na ko sa imong batasan. Maligo na po kag sapa. Tagbo mamigapas sa imong amahan. Dito rin mo sapa na. Tanggong ha. Napakay patsika-tsika. Tagtulo pa. Alangan, wala man sila chika. Ya imong mga kauban, ipatanaw ra nimo. Sala ba dahil nila na nga magdodol sila kay gwapo ko? Sakto man ta kag vitamins. Wa na manong ka na mao. Naliwat na jud kasi imong amahan ba? Unak, boy. Malamang ikaw. Lain po kay sislingan. Sorry na. Oo. Ay, tata. Sus. Asa, sabi. Nak, may mani ang diingan sa mong mama. Bahalag masiro basta dili maka. Ige. Very good. Tara na. Tara na. Nak, magtaong eskwela ha? Dili arami ha. Ya, ikaw na padayon dito kay sige. manghuli nami. Sige pa, ma. Niuli na si Papa ug si Mama. Eskwela sa ko. Agay! Sige, tambayan eh. Ugay dito ba? Pre, saan? Ako itong rasyon o dili, kay malakaw na ta. Pre, akong trabaho, pre, maminaw na akong mga tismis. Ingon magpud sila nga karon, mo na nga, nagtapok na diri ah. Storyar man din na taman, di man din na tinuod. So, dyan na yung mga pre. Sayang ratag oras diri ah. Saman mo, di ba mamutuo sa kuha? Legit na nga itong mga informasyon. Oy, mga choy. Uy, Pirino! Usay mga tirada, choy. Naanap po na yung mga style nga sunusundog sa kong buhok ha. Unsa man ka dre? Anong mga eskwela? Kating gani ko no, kayo way klase. Kamaayo nimo. Sa nikating, uy, klase. Ugan, bataan nito. Dali, dali, kay mamayabas ha. Yan na. Paborito na ko ng subject. Tama kay sula na to nagbaki mong bayabas. Ay. Kamaayo, pareharo, Pirino ha. Baliktado na yung istorya. Sorry, ko pa ba natuyo? Kamu po, di po po kasabot. Sa may gipapon na to. Tara! Ang rasyon ni Kapitan Bolot to na to. Sa mga bataan. Ay, sus mo. Kanya may klaro tara na. Lisa. Mo siguro na ako bayabas. Tara na, wala na bata. Goy, kamu rin si panguhag bayabas dari ha? Oh, isa may musaka niya. Ikaw na lang, George. Sa ako, dili koy. Si Pairing rin na lang. Dili koy. Usa ka, wala hinog. Kani lang ako, tsungkeo. Gadis lang oh, di ko musaka na. Kagapoy saka na. Si Pirino oh. Ha? Ako na po? Dili, kami. Ay, sa pamilyar man ako ning naong ning isa nagdadalagbag. Anak mo ning pare. Sige. Kaon na lang na ko na. Bantay lang karong mata kay sumbutan ning pare, be. Saman, dili ko ninyo tabangan. Ay, tabangan naman di ay. Di man kabot ni. Oy, pre, tama ra mo, pre. Nako, istorya ni mo, pre. Unsa man po eh? Kabalo ka, pre, Mats? Yung anak, na mayabas na po. Ha? Haman ron. Nasa unahan, pre. Taon lang ang bataan na. Tarahan ato nga baso na. Inuok. Pre, tabangin, ragot, pre, trombunga, oh. Dira, pre, dyan sakta. Sa kasaka mga Pirino, makabuot naman. Sulod, diri. Nay nangawat! Hoy! Naman mo! Ayaw ko ninyong biyahe!